color mo? Gahon na yun. Ha? Gahon. Ay, kagrahon. Saan mo ka? Magkagrahon. Kabaw ba rin ka? Kanding o kabaw, baka kagrahon. Nay, di na ako sa mulay. Nay, di ba ako mamatay na yun? Mamatay kay? Matakod ka. Anong mamatay man? Anong mamatay man? Ay, naroy. Hindi pa kung saan mamatay. Nay, love you, Nay. Sasakti. Kaya tabang ko pagang. Gamay raman ha. Okay. Okay. December 30 na karon og wa mo mahimo nga adlaw kay alam ko subay. So ana ag sinanay ahong i-treat salon treat pero manicure ato og pedicure. Sa wa mga makahibaw na kay sa unang panahon siguro mga 10 years ago nagtrabaho ko sa salon. Kamao ko manicure, kamao po ko pedicure. Pero gahan trabaho sa dito guys. Oh, di day. Mao lagi tayo ng trabaho, manicure ug pedicure. Sa ikaduha ng trabaho salon gyapon, mag-wax ko mga kilay, mga kanang buhok bitaw daan sa mga body, ano na dami mga bading bunguton. Na, tinga jud tong client. Hinugtot ko hanggi pangutana og kanang anong na nubog isang bungit sa mga barbas, wa man kuno, pero naa jud ay mga body nga ini kuan nila. Naagad sila bungot. Sugahawat pa man kong mother kayo pa man. Yeah guys, daghang mga gamit. Salamat sa ang sister from Cebu nga may naghatag daan ng mga gamit pang hinluay. Pero kaning bag banisang magawa nga ra pang gikuha jadi guys. Palit na lang ko katong ngani. Palit ako ngani kaning benzalconium chloride, disinfectant og kining tawag daan ni cuticle remover og acetone kay ang kompleto agad ang gamit pang hinlo sa kuko. Kasi alihan mapahinlo kung puto. Kung di maputo magpagansi. Kaya pag ingon naghinlo is kuko, suko pa na sa din sa apinan. So, danas mother. Dari mother. Kare, trapo. Isaragod, nagana man eh. Ano bumida? Karera isa kay tangi butang sang paa, kay dari man ibutang sa paa sang kamot. Kaya manghinlo sa dang kuko, kay papapos aliana, kay di maputo magpagansi. Kay ingon ba rin magpagansi to. Pag ingon ganay magpahindog mahibaw si Jag maghinlo-hinlo mix si Zawa apil na. World War 3 man gadud. Nay, ang color sim ko nay kay puwa. Sigun sa. Puwa ra lang ma-inlove sa tay sa mo. Hindi mo basta tayo makakita. Imagine na laman ingalaman tay. Inalaman unsa may tawagan na nay? Ariston ra. Wa mo ing love. Darling. Honey, wa. Wa, unsa may isang tawo ni mo litara. Litara og Ariston. Lagi mo kay mo nag Arston. Hamag ay nawa man. Ariston. Ars rapi tagim Arston na si Jan. Dari naman yung kamot kay tungtong nay. Kaya tanghinluan kaya rumagwapa po si time sa magka angay. Angay sa tayo ni mo nay. Hindi kaya si makaingan mo og ascorbic acid ni. Di ni ascorbic acid ag cuticle remover ni. Nagkuha ko gamay ang i-transfer dari kay di ko gusto ang ituslo dari. Kaya makontaminate. So naghimo nagkuha ra ko gamay. Ang kuanon. Ang atos tuslo-as ka na nay. Dali ra man hinuog ka na na yung kuko. Puwar ba yung color dani nay? Na diha naligis aliana yan. Magpalimpyo ba ka? Na mura. Nay color mo. Gahon na yun. Ha? Gahon. Ay kagrahon. Saan mo ka magkagrahon? Kabaw ba rin ka? Kanding og kabaw baka kagrahon. Nay, di na ako sa mulay. Nay, di ba ako mamatay na yun? Mamatay kay? Matakod ka. Anong mamatay man? Anong mamatay man? Ay, naroy. Hindi pa kung saan mamatay. Nay, love you, Nay. Bayan lo pag ganahaday? Nay, kumusta man po sa tayo, Nay? Tay! Habres tatay? Pasilaw. Masiguro gawas. Wah? O pa di ay. Ilias ka. Tanaw, basin madzi na to. Hmm? Basin na madzi na to yan. Wah? Kalabang nanguya ba? Uyos na nay, maghilak. Tis na nay, pauyab na sa taglayin.
Pagkupagawa pa, narabas na naidari. Yan dyan. Yan minus sa taglain. Mura. Ta promise. Nay. Dawa ka nay. Gawas pa eh. Uwa ba itong imo, Nay? Yan ang mga gaman, bagong tuig na. Kapag yan din. Ano man, ang palabi siguro pag panglamoy. Wala kahilisi. Hindi, ito sa mga niya. Tasan na sa ako kaon. Hindi ba mahaw? Nga na ganing katasan ka. Andun kayo, buang ka lang. Isa na ba ka? Dakpon kayo mga ka ba ka kaadyo? Kumpitan. Lupit ni mo. Guys, ko na dulu. Mag-trigger eh. Dawa ka promise. Nag-imo. Hello, ano pa karon? Oh, di ana kang kamot. Salamat sa naghilo. Salamat sa naghilo. Isa man naghilo, Nay. Si Romy. Dali ba? Ang wala naman. Dali lang, imo na po lang. Ta promise. Grabe, salamat ka bunso. Kami na. Wala na tayo. Salamat, Day. Malayas. Next. Hi guys, hello ko. Nagan ako. Katiran, di na ni katiran. Katiran pa. Guwapa. Naganggamot ta promise, tag-as ta promise. Kaya no ko. Arong magwapa. Ay, iba bugnaw ba? Mugnaw. Hanahan ka? Pero abdus. Tapos beri ay. Kanay makikinusian. May samad. Tanawa ko ang gamot. Mga anak sa kusang gamot. Nasa kay magdali. Arang madali ta kay napas ate upaw sunod customer. Awa na ni cute ko. Nanaon. Oo nga. Puwara ikyutik imo pares ka nanay. Pikas. Ramot na ta promise. Samot kaya si Tun man eh. Ano nalaman ni guys, gagmay pamaagi, malipay po sila. Kadvikas. Ano na nang malami? Mamagkikisan. Isan kay irong wag guling. Hindi ka magluhag. Hindi lagi madaot. May kulor ta promise. Na may kulor. Kuha. Pero hindi baston. Di? Ano sa basa? Kamahas ani. Hani pa rin kabutan nga. Magdadaro? Tara mang, alas pa na. Nagkakas tuloy. Na, mabasa na ron. Layas. Layas! Salamat ka, Jo. Nagwapa na paghangka. Ay, ka naman nitig pagwapa dani. Balain. Balag di wapa na. Jamat mahalin. Mahal. Pati di taon mahalin. Alam mo kahin mo sa gangkuko. Ang ilagay kulor ko. Mura pag na puti. Ay nga rin, may kulor pa no? Pag no? Tama o. Hi guys, good evening. Dami karos ambulansya kay Wadzid Damha, ang si Eliana. Gadurog suka. Da among ipa-admit karon alas 10 nas gabi among ipa-admit si Eliana kay di man mo tangunid ang suka bisag ipainom na namog paraskuan. Asa man ni? Sama ni padung? Ay, ano sa kanilay? Di, dari siguro kasi magkuhan ka dari pa-record pa. Quarantine dito na ninay. Musulit tag ospital. Eliana guys, nagsigig suka.
Namo tong amgi pa-admit kay injag madahan si ta, delikado. Nagsigig suka na, kapilang suka. Kalimang ito ko suka. Kalima bawa masagunson. Primero, daghan. Naluza naman kasi siya, naluza na si ta. Sa ika-upat na yung suka, naluza naman ito. Ako lang gandaman. Pagkamula, ganagi. Hindi kay... Magmas, nay. Magmas kay, bawal. Hindi ba ko na, nagdaanan. Hindi, ako namin kaya sa di na kung sa suka. Bakod man. Suka mo utro. Ano at nagtawag niya, libog. Okay lang, maling turbo ito. Alit, ito ang daging. Ito sa lagi mo na eh. Okay lang, man. Hali, siya na nawali ka nagsuka. Ginawa ito ka rin sa kaibigan. Ito ko dyan, kulawan ito ko. Kubaan ko. Ito ba naman ito? Ito ba naging kubaan ko? Kuhaan man di ay, lumalagi. Kinasa ko sa kapon nito. Domingo, kapon nito. Dabis, kapon nito. Kapon na po. Dasana ko muna kapon nito. Daghan ko gisuka. Ilagi sa magsilbi ka at lakas. Sige ka na nga. Sige ka ang tamis. Lagi kita ng ginamot. Silang. Palitan ra kag ignog adyo kaglek, ha? Ignog ra mo ugma kag palit ko ignog ugmang dadan ni. Saan ka nag-ignog? Ha? Nabitos ko yung undoy. Kung nabitos ko yung Arlito. Na? Buang ko yung Arlito, no? Ito may buon. Ako? Na, buang lagi day kuno ko. Di magud ko buang day. Lab magud ka na ho. Nang giingon nga di ko pwede. Mutano dani. Day no? Na, kay buang kuno ko day no? Tere, anak, tere na. Di pud. Mamikil pud. Sa ating muni ka rin dyan, dani, mamaika ko to ni dyan. Hilin. Tato. Nanay hilin, mamaika. Lahi ra dyan mga tita. Katong mga inahan na kay kamo naman lagi mo amo ma. Nay. Pawaan sa kwanday. Na, pahawaan ako nimo. Hawa na po ko. Bye-bye, day. Mahilang sa laman. Bawa lagi. Sasati. Kay tabang ko pugang. Gamay raman, ha? Nay. Gamay raman. Okay, mga kuti. Gamay raman. No! Mamay Gamay raman. Gamay raman. Sige? Gamay raman. Di may kasakitan ka mungsi. Ang mungsi ka yung panit na sa mga tala sa suka to. Jackson ra kang kuya. Di ko ginawa sa mga. Di ko ginawa na yet. Ang nawaman. Katawa man day kada kitik-kitik ram day. Wa pa gilingaw-lingaw lagi. Wa pa lagi kay gilingaw-lingaw. Gilingaw-lingaw pa lagi. Wa pa. Iya ko serang undoy. Ha? Pila na ko na edad nimo? Edad na ho. Ha? Nadamit ko gianak na. Yes, dari kita na jagi anak ni Maali. 11 years ago. Na. Waday da. Nay, sa unan. Ganyan ay. Gisakitan ko na ito na. Karon ba na? Ngano man ang imong mas? Ha? Ngano man ang imong mas? Kay mga jura tag mas ron. Tang alidan. Alidan na tag imong mas. Sa nga makamanginingan ba ko yung mga kamot ko mga lubay-lubay na yun. Kita may ka-text ni mo? Paparami. Hi guys! So, unsa na oras ate ha? Oras te? Alas 11:20 na guys, majuganis ate kay na rescue pa kay di man jud pwede ako mo bantay, di pud pwede na nay. Amar yan jo nga nami daring tulong ron pero muli na mi ron. Ja, si ate mo ay magbantay ni Aliana dari, ja, mag-vlog pud si ja. Tanaw naman tug vlog ni ate kun sa mga mangita po na ni kay isa-usa ra may tani. Mato na mi yan. Bye. Kare bahala ate. Ada pa hila ha? Magilantan nila. Tanda ka pamahog ma. Mickey Mouse. Unsimit yan na. Dini ha? Tatana kayo sa kasabanta.
Dahil, ano ba ha? Grabe tos mamay ka. Te, pwede ka mga jugmas sa nurse, te. Buling mo nag-inyong mas. Pwede mo magdag. Wow, wala may extra. May mato na mi, te. Tugod mo diha. Tugod naman daya. Yan na. Matugod ka diha, ha. Grabe tos mamay ka. Tugod naman daya. Wala yung problema. Mas may ka. Laban yung may ka. Iwan na lang tumbag. Di ka. Di ka. Mato na mi, guys. May kapunan na ang mata. Di ka. Iwan na lang tumbag ito. Ito mo na. Huwag ka naman ito mga salina, te. Mato na mi, te. Ito naman ka. Tugod mo diha. Oh. Babay sa mga isa, nay. Babay na promise. Bye din ha. Sa pangila ka. Pagpaadyo diha. Mato na mi, balik na mi, ugma. Nay, ugma, nay. Oh. Bye-bye.